Hapit usa ka libo ka classroom sa mga pampublikong eskwelahan sa Davao Region ang totally damaged. Human ang kusog nga linog sukad niadtong Biyernes sa buntag. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara gisiguro gayud sa Department of Education nga magpanayon ang pagtuon sa mga estudyante karon nga ubay-ubay ka mga classroom sa Davao Region ang nangadanyos tungod sa linog. Pinaagi ang pagtuon karon sa mga estudyante sa modular ug blended learning. Duha ka school building sa Jose Porras Elementary School sa Davao City ang lakip sa 11 ka mga eskwelahan sa syudad nga dunay buildings nga dili na luwas nga i-occupy. Base sa datos sa DepEd Division Office, human ang kusog ng mga linog sukad niadtong Biyernes sa buntag. Maayo na lang kay ang maong gitumbok na school building sa maong eskwelahan hagbay ra nga giabandona kay nakatakda na di ay kining i-demolish tungod kay tukuran og bag-ong school buildings. Daghang classroom sa tibuok Davao Region ang nadanyos resulta sa linog. Sumala sa datos sa DepEd 11, ana sa 3,806 classrooms sa rehiyon ang dunay minor damages, 787 ang dunay major damages, ug 918 ang totally damaged classrooms human sa linog. Gimando ni DPWH Secretary Vince Dizon nga sugdan dayon ang repair sa classrooms nga dunay minor damages. May mga iba na kailangan i-assess muna yung ground mismo na tinatayuan ng mga eskwelahan just to make sure that the kids are safe. So, tuloy-tuloy yan and mabilis natin papagawa yan kasi sabi nga ni Pangulo, we have to move fast to bring back normalcy dun sa situation. Kami, for minor repairs, i-release na namin yan sa regions at saka sa school divisions namin all over the Davao region. For major repairs, we will coordinate with Secretary Vince and DPWH. Wala may face-to-face classes sa mga eskwelahan nga adunay danyos. Apan gisiguro sa DepEd nga magpadayon ang pagtuon sa mga estudyante. For many of the schools na hindi tayo sigurado, hindi muna natin papapasukin yung mga bata. In the meantime, meron tayong mga alternative modules. So yun yung inuuwi nila. Meron silang inuuwi ng mga study materials at pinapalo up sila ng mga guro nila. Blended learning ang ginapatuman karon sa Davao de Oro, Davao Occidental, Davao Oriental, Digo City, Samal Island, Mate City ug Panabo City Divisions. Ang DepEd Davao City Division ni patuman sa og modular ug blended learning sugod Miyerkules hangtod mahuman ang inspeksyon sa tanang school buildings. Balik sa normal na ang klase sa Davao del Norte ug Tagum City Divisions ug sa pipila ka mga eskwelahan sa Davao del Sur. We will never allow anyone to go back to face without the buildings being checked. So kung moingon mig okay na, boto sa bot, nanay pagtugot na gikan sa mga eksperto nato. Sara, dugang sa DepEd 11 nga mubalik lang ang face-to-face classes kung masiguro gayud nila nga luwas na ang mga classroom. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.